Ikaw ang basa. Hello guys, good morning. Paingon mi pa dong sa pantalan kay mga welmi. Guys, ang ayan kay view. Pantalan guys. Mana ang fire? Merkado ba guys? So diyan namin sa pantalan lino kayo. Guba di ay baboy siguro ilang paliton. Asa man ka mga wil? Diyan sa may pantalan. Hello guys, good morning kami. Kabislaw kaayo. Oh, kabislaw. Oh. Nindot kay view dere. Guys, ang view sa bukid ang ayang kayo. Laom na kayo guys. Diyan ako sa tumoy. O dire lang ko to guys. O please subscribe sa YouTube channel Catalina Arab. Shout out naman dyan sa mga OFW. O dili OFW tanan mga nakailan ako. Please subscribe. Oh, good morning. Bye-bye.